90.9 Brigada News FM, the Music and News Authority. 14 minutos na mga kabrigada, pasado alas 5 sa hapon. Alright, labiyog da alas 7 sa kagabion sa programang Brigada Bariguas. Sulutang do da alas 7 ha, kay si Dudong Ficoy. Nagpay mo sa kalagalag mga kabrigada. Masin ugma patupuhon, adlaw nga Martes. Pero sum request na guban pa sa gihapon, pwede nang i-comment sa comment section sa toong Facebook Live mga kabrigada. Naka-live ta karon sa page ni Lady B. Search mo diya ang Lady B. Nya nagkatag na kay Inko Isyong o sa ko ang personal fan page Power Vic. Nya sa ato ang 90.9 Brigada News FM official page naka-share na. Binadara nga ato ang lingaw-lingaw topic karong gabi una mga kabrigada. Kung makadaog kuno ka sa luto og 1 million, muundang nakagtrabaho? Para na ako, nindot ni pangutanahan. Pananglitan, ikaw ba makadaog kag 1 million pesos? Muundang nakagtrabaho? Sige, try na to inyong mga opinion mga kabrigada sa inyong panahon sa to alingaw-lingaw topic karong gabi una. May gabi sa mga nanihapon dihag sayo. Este may hapon sa mga nanihapon ug sayo. Nya may hapon sa mga nagluto pa. Sa mga nag-enjoy lang, nalandiya silang sa tagsa ka mga panimalay samtang nagapaminaw or nagatutok diri sa 90.9 Brigada News FM. You made the right choice. Kung makadaog ka sa luto, 1 million pesos, muundang na ka sa trabaho? Or magsige pa? Sige. May gabi, may hapon, may pagpaminaw sa mga kabrigada na to. Yes, may Bugo City Central Bus Terminal. May hapon po sa mga tagalungsod sa San Remigio, sa mga naagaron sa Nagariya Merkado Publiko. Yes, Medillian Public Market, kumusta mong tanan diha? Ato mga stall owners, diri sa Bugo City Public Market, ang uban diya, hinahinay nagpanghipos. No? Diya sila ni Nanay BT sa BT Store. Sila ni Mama Marisa diya. Kay Madam Auring, Brad Kiki dito og Buyaks. Hipos na mo diya. Hipusan nagsayo. Ilad-an ron mga tao sa kuan. Sa bagay kung prutas no. Lami ro ikaw og prutas. Pero kung magisgod kag karne mga kabrigada, sige ka og karne mura og naong nimo simud na baboy. Sukan pa ni adtong pizza uno no. Uban 31 wa na gababoy na. Labi pas mga hangol kay baboy way okasyon bisag way okasyon magbaboy no. Manang baboy bisag guruyo nimo sa daplin sa karsada magison magakita kay hingaon kay baboy mingon ayaw. Samot nagkitaon ng kutsilyo. Maana gid ng baboy nga di. Nindot na ng pangutanahan, no? Okay ba ka kung pananglitan doon naman dyan reincarnation, mamatay ka, sulod di mong kinabuhi, pareha na ka sa baboy, oras na nakakababoy. Pero ari lang tas kuan, ari tas sa gininian. Pananglitan makaswerte ka ba? Kadaog ka sa luto 1 million. Di na ka matrabaho or muundang na kasi matrabaho or magsige pa. Tagi ko rason. Mingon kay ka nga Power Vic, syempre muundang na ko na nagugoy 1 million. Di ba? Or di ba mingon ka nga padayon gyapon ko Power Vic. Anong 1 million ako nang ikuan? Ko nang isud sa ko ang GCash. Di ba? Sud ko na sa kong ATM. Lagka mo lang di bala. 18 minutos na mga kabrigada pasado alas 5 sa hapon. Alright, let's take a short break na. So ito ang pagbalik mga kabrigada. Ang ito ang mga komento, inyong mga komento o uban pa. Just na bariguban sa programa Brigada Bariguas. Kini nga porsyon ni Galas na bariguban kidalid kaninyo uban sa may tinguha ug maayong kabubuton. Sa kapsula nga mo pangat si mo ang performance sa kama. Aron doon na kay 24 oras nga resistensya. DMX Trimax Adults Herbal Dietary Supplement Capsule. Tatagal ka ba? Okay, sige Bardok. So, mga-apply ka, isip crooning maong fast food chain? Lagi unta, manager, kung mamahimo ba? Nahala, sige, ambi ko nun ng imong by data, kay atong basahon. Ada, manager, oh. Uy!
Anong wa man nimo gisuwatan ning sex sa imong biodata? Pasensya na kayo, manager, kay wala ko kabalo kung kapila na. Ay! Bisan pa sa kadagang pagsulay na miabot tungod sa pandemya, dili kini babad sa pagpadayon namo og pagserbisyo kaninyo mga kabrigada. Nibalik na ang libreng konsultasyon kauban si Doc Paul Serrano, Doctor of Ministry in Naturopathy. Tawag lang sa numerong 0931-1032-370 ug pwede na kamong magpakonsulta Domingo hangtod Huwebes, alas 8 sa buntag hangtod alas 5 sa hapon. Sa mga lugar sa Cebu, Bogo, Toledo, Bohol, San Carlos, Bacolod, Dumaguete o Calibo, welcome kaayo mo. Brigada Change Lives. Librada Damas, 63. Taga Parokon Linawon ko nil. Una-una, dako man akong duha ka tutoy. Dili naman ni maayo. Insan siya cancer. Wala akong gumatay sa kasakit. Sakit yung gaya kong duha ka breast. Nakabati mang good rest. Gi-announce good sa radyo. Nako, itry na ako. Ang power seal, capsule. Akong gi-observeran. Kung di na ba magbalik. Wala naman siya magbalik. Napansin ako makatulog ko. Iyaya akong paminaw. Daghan yung kayong salamat sa akong Ginoo o sa power seal. Mga boss, kapila na ba nimo na ingon kang partner nga pas-usa kay wala kay gana? Pirmi na lang next time tungod sa kakapoy gikan sa trabaho. Hangtod kanu saan nimo bitino ng kalipay. Pag Drive Max na para next time mahimong malipayon every time. Kung sa una pirming mabitin, karon kaya kayo. Ingon ana basta naka Drive Max Plus Herbal Capsule, ganado ug mula hutay sa labing-labing. Maong palit na. Available sa tanang Rose Pharmacy, Watson's, Southstar Drug, The Generics Pharmacy ug sa Lazada. Miss, papalit ako og vitamins sa bata. Ma'am, sulayin ng Yummy Vit Multivitamins. Nindot ni para sa bata. Bitaw, mugid na akong ginapainom sa akong anak. Ug tuod, nakauyon jud siya sa Yummy Vit. Lami iyang kaon, tangkad siya sa iyang edad ug dili masakiton. Importante gid kaayo, ilabi na nga dunay pandemya. Maog yun. So pila ka butilya sa Yummy Vit imong paliton, ma'am? Yummy Vit Multivitamin Syrup. Mas pilion sa siguristang inahan, mao nga ilang anak, batang lamang. Mapalit ang Yummy Vit sa mga parmasya dool sa inyong lugar. Iman? Oh, Sami, gisore throat ka? Murag diha gyud. Na, ay kumpiyansa. Ilabi na ron nga dunay pandemya. Isod na, basin sintomas unya na. Uy, palayo in town. Mas maayo nang maniguro. Oh, niya timplahan ning Power Cell sa labat. Effective kaayo ni. Naamag ni sa gol nga luya og lemon. Pangdepensa sa viruses og bakterya. Nasagad hinungdan sa sore throat. Maayo na lang, naa kay Power Cell sa labat. Timplahon sa ninako. Oh, uli ko ana ha. Power Cell sa labat. Power Cell sa labat. 6-in-1 ginger brew. Usa ka sa a day. Hayahay ang paminaw all day. This is Brigada par request. Tama, no? I got this feeling on the summer day when you were gone. I crashed my car into the bridge. One time the new Filipino time, alas 5:22 na. Let's get
ay hatid sa inyo ng Trimax Adult Herbal Capsule. Tatagal ka ba? .9 Brigada News FM, your favorite radio station. Alas 5:34 na, ngayong hapon. Sa mga taga-Gawid, Midilian. Dalos mga taga... Alright, Sumusa, Tabugon, Cebu. Matali check mga mensahe diri sa toang Facebook Live ha. Salamat guys mga sayo nagabandangan. Adris Nere Enero Almadin. Good evening or good afternoon. Si RJ Libres, pag-greet ko sa mga Libres sa family. And hello to Rich Lynn, Angeline Ladao, AD Rosales Angahas Marie, and all the members of Brigada Solid Fans. Adali check ang linya doon caller. Hello. Hi, mayong sa iyong kagabian, Tower Week. Stilan. Ikatawan ako.
Nikon. Sa'yo nakasulod ba? Itzlen! Power Vic. Ay, nag-atang bayagin ko Power Vic. Nagatang ka. Nag-atang Power Vic. Oy, always and always good na Power Vic. Mag-atang ko Power Vic. Ay. Sabi na robot ang color Power Vic. Makasud, men ka? Kasulod eh. Kasunod Power Vic. Ay, labi pagdangog. Ano na yung paborito, danglob. Ala, hindi sa Power Vic. Ano sa basta? Basa. O sa kalainan na ng basag, danglob. Kuan Power Vic. Ay, kanang dangog Power Vic na kay flight ra na siya nga. Medyo ganimurag na iyak-iyak. Inana. Kanang basa Power Vic. Kaya kanang basa na siya. Total basa na siya Power Vic. Ang basa pwede madangob, ang dangob di pwedeng mauga. Oh, yes, Power Vic. Ingana. Sakto ka Power Vic. May point ka doon. Ingon bitaw sila. Itzlen! Salamat kay Power Vic. Tungkol lagi din mo Power Vic na nakatunggi ko kabuang. Ayaw, ana. Bi pa lang buang lang nagagawa ng lakihan. Ngayon, buang Power Vic. Kanang kinabuang Power Vic. Kana, bintaha. Okay na. Okay ra nang kinabuang kaysa kanang nabuang na gid. Oh, Power Vic. Okay na lang kapag ang buang Power Vic. Basta di lang ka magbubo sa muhang short or sinina sila karsada Power Vic. Ninduta. Okay na Power Vic. Kung magbuang rakas imang hinigugma. Di lang sala. Ninduta ng mga istorya ng maghubo. Di na kinang lang aircon. Kailangan mo Power Vic. Kaya sa kanaan ng paghubo Power Vic. Maghubo, wala ilimuot. Saan Power Vic ka ng alindang mungod kaayo Power Vic? Itzlen! Yes! Kung maghubo ang laki, unsa may una nimong tanawon? Kung maghubo ang laki? Ay, nakita! Ano sa'yo? Kadaghan na nang makita kung maghubo. Asa magid imong mata pa una nimong tanaw? Asa magid pita? Alala! Asa? Ang kuan, ang mata Power Vic. Asa gani imong mata? Ang mata gani Power Vic. Ang unahan ang tanaw Power Vic. Ang mata. We. Kaya kung wato siya tanaw sa kuha pa, dahil ko ba siya ginakong tuyo? Okay ay. Pwede ra sa na... Awa Power Vic ka. What ay ka lang, just for example, yung mata, nagtutok ka sa kwartaan. Nga, patuyang akong mata o tanaw Power Vic. At sudan ko nag-focus akong gustong tanaw Power Vic. Wala Power Vic. Ba't ang mata sa niya kung naog tanaw? Nagtanaw ko sa kuha Power Vic. So kung wala na magtanaw, asa pa man imong tanawon lain? Sa kuhaan Power Vic, ubos sa mata. Abos mata. Sa man abos mata? Ilong. Ubos pagin sa ilong. Maabot ka na dito sa kuhanon, gisi na. Abot ka na gisi na. Nagpilabot na. Power Vic, gusto ko lagi kasi mo kabuang Power Vic. Ako, pangutan na ka ba yung kananang na maghubong babae. Asa kong mata? Power Vic. Lahat na bangutahan asa mong mata Power Vic. Obviously mong mata na ang ginatay mo ha. Ako bangutahan na Power Vic. O maghubo ang isa ka babae. Unsa mo ang tanan sa lahat ang una. Ang akong pad. Sa pungan ako kumatay sila na, di ko ka na mo tanaw man. Lagi? Pag sugor ako kung babae, maghubo doon sa tubangan, iba ako yung pad akong tanawon. Nga magsubo pa man ko Power Vic. Tama ka imong pagalingan niya. Kung pakatulay ko. Sige, akong ingnon, maghubo ko sa tubangan, asa kong mata. Ikaw ka Power Vic. Ako magkung sa... Padra ka imong tanan. Di ka mangutana anong pad ako makita. Ano man Power Vic? Sa pungan man ako, akong mata. Sumula ka na paminahan Power Vic. Parehas mo, Edslin, mamakak. Kabahan sa Power Vic, mga mantana mo ang insulto sa Kwa Power Vic. Kung answer pa dahil ko sa mga hindi pangutana sa Kwa Power Vic, kinagbaligway-ligoy man ko. Ligoy-ligoy ha. Nagpa-dingog-dingog, kaya ligoy-ligoy. Oo, dahil Power Vic na. Sige, takto na Power Vic. Daog na kay kami nag-dance program. Edslin, kuog mapon, makadaog kag 1 million yan, nagtrabaho ka. Mundang kasi mong trabaho, dili. Dili, Power Vic, oy. Ang sao man Dili mo mandang sa akong trabaho, Power Vic. Nga naman, nanam kay 1 million. Ano naman, Power Vic, no?
kanang kuat Power Vic no, kanang 1 million Power Vic no, kay ba ka Power Vic no, mauhanaw ra nasa ko ang mga kamot Power Vic niya. What if Power Vic na nasa ko ang mga kamot ang 1 million niya, wala ko trabaho Power Vic niya. What if mahurot na siya Power Vic, magunta na lang ko, magtanga na lang ko Power Vic. Siyempre, padayon gihapon kong trabaho Power Vic. It's either ang 1 million, palaguon ako na siya Power Vic, himuon na ako siya kanang maghimo ko, mag-build ko business Power Vic. Ay, kanang aron gani mo lago ang 1 million Power Vic. Kay 1 million is 1 million ra baya Power Vic. Dili ra ba na siya mulago Power Vic? Kung wala ra kay buhaton Power Vic. Kung para dili tama, or else para dili mahulot Power Vic, inana, dapat ikaw muhunong sa mong pagtrabaho Power Vic. Padayon na gihapon ka. It's Len. Power Vic! Pabaylo ako og 999,000. Power Vic. Ang iyo lang sad ka may Power Vic. Wa pa man ko kadaog. Unya na. Pero pahuam kag 999,000. Kuan Power Vic. Ato pa na sa butan. Sigurista yun huwag na akong Islen. Grace, mo greetings, Islen. Power Vic, wa pa lang gusad ako mga kamot Power Mo Vic. gani na. Musaan ko, Wa Power pa Vic. gani ka nakadaog. Di nagay ka pahuam. Unsa na kag makadaog ka? Nakuan na lang Power Vic. Hindi na lang bilis ako Power Vic. Kamay na lang kayo. Pwede na ka na. Di na ko ipahuwag tayo mga Power Vic. Basta ang katunga lang. Be, paminaw god 999. Pilam day mabilin si mo na. Kuan na lang Power Vic. 999 Power Vic. Oh, 999,000. Mabilin pa ko Power Vic. Oy! Pilan lang. Piso na lang. Piso na lang. Greetings, Islen. Yes, Power Vic. Thank you sa tag. Great ka dira Power Vic na wala man si Dodong Vicoya. Salamat po dahil sa pagtubag, Engineer Eric Tud. And then, hello po dahil ni Mama Angeline, ang hugas ng plato Power Vic. Butan kay akong mama. Stilan. Nya, hello po dahil ni Papa Edi, dahil ni Nana Lionela, o ni Tatay Santos, o Tita Juliet, Ati Anan, o sa mga naminaw karon diri sa Tambag, Lahog, Antipolo, Medellin, Cebu. Nya, happy listening to RG Libres, ni Miss Bibitol Zaboras, ni King Jason Batolan, ni Kuya Alvin Likigan, Kuya Jimar Daco Grosel, ni Miss Wicho Colanares, Janelle Moniaski, o ni Miss Sally Pipito, and then ni Ate Jillian Ipil, o ni kanang Kuya Anthony Maloon, then Rachel Pantaleon, and then Ate Marie Angkahas, o Ate Chisa Arisgado the Blood. Kana na lang Power Vic, and then my requested song Power Vic. Okay, ang say title? Kuan Power Vic ay song entitled Sino Nga Ba Siya sa Puso Mo by Sarah Geronimo. Alright, sige. Salamat, Islen. Salamat kayo Power Vic, magkaabot ko. Alright, it is now 41 minutes after 5 o'clock. Let's take a short break. Kini nga portion ni Galas sa Bariguban gihatod kanyo sa kape nga mopainit sa nagkabugnaw nga relasyon. Kape nga mopainit sa mga bugnaw nimo nga kagabiyon. Kalilain ang DMX and J-Max Herbal Blend Coffee Mix. Performance mo'y tuloy-tuloy. Alright, last. Hatagi ko og example sa usa ka hero. Vanessa. Ma'am, si Jose Rizal, ma'am. Good. Okay sa man nagpatay ni Jose Rizal. Olitoy. Ma'am, di ako mamoy. Ayan! Tama, no? Tama, no? Ben, kung si vitamins ron nga epektibo yun, lisod na. Labi na ron nga naunsa naman yung kalibutan. Oy, nagkagrabe naman ang pandemya. So ay ragod ang kombinasyon sa Guard C Calcium Ascorbate o Power Cells Herbal Capsule. Kining Guard C man god non-acidic vitamin C supplement ni nga makapabaskog sa immune system. Ug kung doon na kay ginahambin nga balatian sama sa high blood o diabetes, dakong tabang yun ang Power Cells sa pagpaggang niana. Sus, maayo na lang yun. Ikaw ako na pangutan-an. Salamat ha, palit sa ko. Guard C Calcium Ascorbate o Power Cells Herbal Capsule. Kaabag sa matag himsog ka pamilyang Pilipino. Suddenly experience technical problem. I'll check it out. Kaya nako, nga lugwayan, akong pasensya. Alagaan ang mga tao, bisag dili nako kaila. Philippine authorities have imposed targeted Makigubat sa hagit sa pandemya. Dili sayon pero kayahon. Kaya nako, tungod dunay natural nga pangdepensa. Power Cells Herbal Capsule. Power Cells Herbal Capsule. Power Cells Herbal Capsule. Og alang sa pamilya og sa nasod. Kayahon nako. nightmares.
Ako di si Arvin Sigi, usa ka security guard. Akong edad karon 33 anyos na. Nagpuyo ko sa Sitio Bugna, Aklopan. Nindot gid epekto. Labi na sa labing-labing ug sa akong duty. Tungod sa ka-epektibo gyud sa Drive Max nga akong gigamit. Nabuntis gyud na akong misis. Mayo gyud kayo epekto sa labing-labing. Labi na sa akong performance pod sa pag-duty. Daghang salamat Drive Max. This is Brigada pa request. Tama, no?